Sirach, ang kaalam ni Jesus nga anak ni Sirach. Eklesiastiko. Pasiuna, ang kaalam ni Jesus nga anak ni Sirach nailhan usab sa ngalan nga Eklesiastiko. Gisulat kini sa Hebreo sa usa ka tawo nga ginganlag Josue o Jesus o unya gihubad ngadto sa Grego sa iyang apo nga lalaki. Ang basahon naglakip sa naandang pagtulunan sa mga Hudiyo bahin sa kaalam ug naglaban sa tinuohan nga Judaismo. Pinaagi sa pagpakita nga ang Dios naghatag og matuod nga kaalam ngadto sa iyang katawhan. Daghang mga tema nga may kalabutan sa tinuohan, moral ug adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ang gipadayag dinhi pinaagi sa mga panultihon ug mga sanglitanan. Pasiuna, ang balaod, ang mga propeta ug ang ulahi nga mga magsusulat nagbilin kanato og usa ka bahandi sa bililhon nga mga pagtulun-an ug angay nga daygo nato ang Israel tungod sa paghimangno ug kaalam nga ilang gihatag. Apan dili igo nga ang mga tawo nga nagbasa niini makakab-ot og kahibalo alang sa ilang kaugalingon. Bisan kinsa nga nagmahal sa kahibalo kinahanglan nga makatabang sa uban pinaagi sa iya mismo nga gisulti ug gisulat. Mao kini hinungdan nga ang akong apuhan nga si Jesus nagkugi sa pagbasa sa balaod ug sa mga propeta ug sa uban nga mga basahon sa atong mga katigulangan. Human siya mahimong batid niini, nadasig siya sa pagsulat ug usa ka basahon aron maambitan sa uban ang iyang kaalam ug kahibalo aron bisan kinsa nga makaambit sa iyang gugma alang sa kahibalo makagamit usab sa maong basahon ug labi pa siyang makahimo pag kinabuhi subay sa balaod. Busa o hagot ko kamo sa pagbasa pag-ayo niining basahona ug sa inablihan nga hunahuna og palihog pagbaton ug pailog niadtong mga dapit diin bisan pa sa tanan nakong makugihon nga paningkamot wala tingali ako makahubad pag-ayo sa pipila ka mga pulong. Ang gisulat sa sinugdan diha sa Hebreo dili kanunay may samang takdo nga kahulugan inighubad na niini ngadto sa laing pinulungan. Tinuod kini dili lamang niining basahona kundili bisan mahitungod sa balaod mismo sa mga propeta ug sa ubang mga basahon. Ang mga hubad malain gayud ug jutay kaysa tinubdan nga sinultihan. Miabot ako sa Ehipto sa ika-38 nga tuig sa paghari ni Hari Evergetes ug mipuyo ako didto sa igo-igong panahon. Samtang didto ako, nakabaton ako og higayon sa pagtuon pag-ayo o gibati ko nga kinahanglang hubaron ang maong basahon. Gipaninguha ko nga magamit ang tanan kong kakugi og kahibalo aron panghimpit niini og aron nga magamit kini sa tanang nagpuyo sa kayutaan nga langyaw nga buot makakat-on ug nga may igong kalig-on sa kinaiya ug sa pagkinabuhi subay sa balaod ni Moises.